Nandong kayo. Yapas ba? Sige, sunda. Tadi tua ke? Gas ba? Enggak, ini pernah ko kawan pikir. Bilang kan setelah sa hero, ato. Gas ah. Boss, biyahe ka? Boss, oh, biyahe ko. Asa ka? Skin na. So, Pili piliti. Julilay ka mas kwenta lang. Pinta. Oh, kwenta. Layo, ganyan lang. Skin na. Layo na. Pinta, may piliti. 500 kilometers. Mga to. Layo mo na. Kwenta ko pangayon mo. Pinta rin. Kwenta ra. Kung saan, gaman. Ang gano'n ka. Ako sa nitapuan ha. Kay Magulat ako. Wata lang ko dia. Iwasan na. Okay. Kung saan ka magdali. Umari eh. May kukunin mo banyak. Abog ang motor niya. Wow, tani mo board niya. Ikaw ay pasahero. Sa? Kaya sa motor ni mo lang. Sinaw sige ba? Kado. Trapuan yan na. Firme ni mo kada. Hindi mo sakay. Kada adlaw nitapuan ko kay. Parang pasahero di po makuha ba? Magsige sa guwat yung pasahero sa. Sige, trapo. Malang mahuwat lang basta nga. Matrapuhan na ginagawa ang motor yun kay. Di matrapuhan nga. Pati nga naong. Wapo pa tagyan eh. Kira ningan na. Okay bitaw. Sigpurma rin kayo ni. Sabi! Hey, Brett. Oh, biyahe nga po ko. Asan ka? Oh. Huwat siya kay. Sakay po siya. Iya mo tapuan mo to. 100 ako. 100? 100. Sige, pwede dyan. Ito, tiga. Una. Sige. Tapuhan pa ako. Ako rin. Hindi, siya ko yung una kay 100 niya. Ako may kaon na, pasayro ni mo, di ko pasakyan, gawat-huwat sa bago ni mo nga, nagtrapo ka na. Oh, lagi, squintar mo ni mo ha. Ako yung una, boss. 100 Hindi niya. ka na pwede mo. Sintar mo yung ako. 100 ako. Anong, oh, saan mo kang drivero Ako ka? mo niya. Ako yung kihatan. Ni ako may kaon na, Kwentahan asan mo. din sa padoong de? Sa gatos mo niya. Skina po. Skinner, sir. Oh, parihar mo dahil miskin na niya. Ano mo lang, sa may muna? Yang bayad 100 man na imo, 50 naman siya. Ni ako may kaon na, gihuwat kita ka, mamahuman ka niya. Ano? Aw, Siya may unahon mo. Abi na mag 100 kay siya unahon mo. mo ka ni. Som ko na. Ako niya, pangwarta ko niya ako ang 50 naman imo ha. Imo ha. Wata ko niya gipahuwata. 50 raman ang imo ha. Huwat. Huwat lang ka. Una lang ko. Kaya 100 ako. Mahuwat ka diha kay. Talaga. So 50 ro mo. Unsa may palit na Hindi 50? talaga nga. Di mo sa lang trapo, pre. Ipabot ako. Ano 50 way mo palit na 50 nimo. Iya ka 100, pwede panggas ba? Talaga. Wata ko nung pawata. Aso. Ito maglalay sa kay. Ano itong ipangita ang pasahero mga naimabot ba? Pasahero ba? Eh. Wala akong gawat. Pasensya na Pasensya ko nga. Bawo guwat diri ako gaon na ya. Ito na yun ahon. Abi 100 man nimo. 100 Kiwa man naon. naon de, dako man. Oh, may gusto. Sa skina ra simbahan. Bukot tas driver. Oh. Ay, Wata ko nagpawat pa ka. Driver, bukot ka. Sundori, timan ako na naong namo. Di na ako masakay nimo eh. Oh, hindi ka sa pero. Oh, bala ka basta nga. 50 ra sa iplite ni mo. Winter man sa ay kapoy ang kwenta niya. Ayo eh 500 kilometers. Pansay ko. Ano yung 100 mo sakto na ano guys ko. Amarkansi mo ka. Wawang ka maligya. Kasi baka po yan. Kukuhat nung kakalakihan. Namuhay na, pre, kay. Dali, ra ba ko, pre? Sige sige. Kadali sa tiyaw. Ako kadali sa ko. Magili. Iwasan lang. Maalanin ko ano eh. Biyahe. Biyahe ka? O biyahe ko. Ayay Kay kani. kadali ra ba ko? Siya. Patuhan na. Kanang masakay ko pa doon sa esquina po. Kina. Mau. Oh. Kami hatag mo dia. 200. Kana. Sige kana. 200. Sakay ri. Ito na awal nito Ari ka ano. tangke, tangke ka. Kaswapang. Hindi ko musakay sa ina ko musakay. Iya, tangke ko babae mo ka. Uy, disperse naman eh nga. Usa naman, klaro May klaro mo mo. Sige, na. Nagsunod ko. Ako ni siya na sad. Kwenta yo. 100 ra ba ko? Ano niya? Kini ngali klase driver mo kay. Pronsit ba? Butanan kami. Masakay. Ikarga rin mo tulog. Kamu kay mo 200 ba mo ha? Dili ako pronsit. Dili. Ika maarang ra dako ka kaglawas. Iya ka Sakay ako pliti. O lagi ikaw lagi. Insa na pa. Dili lagi. Kami ako pronsit. Dili kami masulit kami tuloy. Kung kami tuloy panan. Dako mo tanan ka bisa. Ay ka mo pa rin. Mawala sa niyong pasahero oy. Mahal ako plite kay mo. Di mo Panti ka. ikaw rin ka pwede dia lagi. Bahuot ka dia. Asa man dai nakita. Nga nagdali ra ba Ari ka ko sa masige pronsit. yung Ari ka pronsit kay butang. Unsod. Ala ka turma ala. Masakay kadali ko. Ala ka mahala ka. Saya rin. Ang pa sa hero. Ay mo pagpalag na ko dia. Sige. Muli pa sa presyo mo pasakyon. Sama na. Dili.
Dili. Ayaw. Mag-ilog kay. Di-disperse man eh. Okay, go Sama na. na ko dito sa Ikaw, kuyo. wag kay angay di ha. Kay. Sige, angay. Tiyan Okay, go na. Samot na ka. Wag kay angay. Yari ko luyo. Aw, sus. Ayo, dili ka. Tangke. Ayo, dako. Ako yung kauna. Sakto biya complete. Ikaw na. Gamay magplete ato, lubot. Ako go na. Ari ko, ako go na gawat. Ayo, bibi. Pag Madali na. Ay, bili na na. Ibili na ko. Ay, bilin ka na ko eh. Bilin. Ako go na. Bili na Bilin na ko. lagi. Ug ikaw di ka mo sakay, bilin lang ka na mo. Say bilin. Sa pa usap kayo lang ka. Ay, pagdali mo kay. Pagdali mo sa ko. Lagi ako na ko layo. Sige, reklamo. Sa kapanan ni. Lahan eh. Kaya mo gusto dali ko. Alis pagin mo. Timan ako ng bira ni. Mag-usap na layo. Hangol kita sa hero. Ya. Sige na tanda. Ay pag yung Mutay. Dinami manakay mo sunod eh. Mawa. Klaro rin dito. timanaan ko ni. Ikaw ba? Uy, nagdali kay nagdali ko. Hangol gigag. Kaya reklamo na. Si Quinta replete na mo. Yaw diyo. Wala ko, 100. Sakay naman kabutaman diha. Saka lagi mo. Oh, sige, Kalagay sa ay, ng Rivera. nagbubuyaw. Hangol ba? Hangol pa sa Europe. Sige tanda. Sige na, gidali ko. Ano? Di pa kibaw mo drive? Mao. Dalog kawan eh.